Mga pangga, ani ata sa part 2 karon sa mabinat sa continue ni dito sa mabinat malusog group sa estudyante nga kuan kanang unsay nga nako ana estudyante nako kamo na lay sabot og unsay inyong ipangano ya. So title ni namo nga kuan. So silent S o so island S ni siya kanang kay kuan man ni kanang iya lagi ni gipangtigom ang iyahang words nga kanang dili man ni maglisod man ni siya sa iyang S kay dislit man ni siya unya. Okay, so kamo na lay sumpay ana. Okay, so let's go kay humanami sa iyang words dito sa mabinat malusog group. Tan-awan ninyo dito mga pangga kay aron maka-continue mo sa amo ang kuan sa amo karon nga amo ang tema. Okay, sa tema. So karon iyan ang buhaton kay nakalitok na siya tanan sa word. So use it in the sentence na. So buhaton niya iyahan ang ikuan silent ang S, iyahan ng kuanon kanang ang sentence na sa words nga iyang gilitok ganina sa iyahang kuan sa mabinat malusog group. So mao ni ang estudyante si MMG, ako ang teacher kantayawbeth. So naasay kuan na siya kanang kaning okay, just in case nga mulitok ang mulgawas ang S, mao ni iyang bunal, mao ni ang premyo. Okay, so kung ang teacher masayop siya po'y mo kuan. Again mga pangga ha, pangapakatawa ra ni dili ni kuan nga maka-offend mi sa uban kay ara ni kuan. Okay, just for fun. Okay mga pangga, kay Brighta ni akong estudyante. I-share na among mga talent. Among gi-share ang among mga talent kay aron makapakatawa mi sa uban nga daghan in town o kanang giatubang nga mga kuan. Serious. Nganong hilak naman ka pagay ka bunali hilak na. Hilak man tadan ang di ka bunala. Hilak naman ni ako estudyante dan mo pagaling mabunali o kalitik. Hilak na tadan ang di ka bunala. Go, sige, hilak na dadaan. Sige, first ko nga kuan nga word, sentence. Sige. Dali Awa na ako ay iyo. Okay. Iew ka lang para akin. Okay. Ayal mong taa. Okay. Very good. Kuya ang dahilan maiyakin na tao. Okay. Very good. Mandi Abon ni ninyo ang kamay. Kamay din na. Kamay. In English, Kamay. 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 Okay. Kamay. Remember, the kamay is kamay. Malinis ang kamay. Okay. Kamay ang ginagamit ni sis pag wala si Mr. Kamay. So remember, si kamay. Okay. Ang ginagamit ni Madam pag wala si Haniko ay kamay. Kamay lang, malakas na. Kamay lang, malakas na. Bitaw, sige na, pagdali na diha estudyante sa baar. Ala lamig. Okay. Alida sa pelikula. Ay, nada ito dahil. Naigo ang panibog. Oops! Tinudan na, ikina ni bunal na, ikina igo ang panibod sa kuno Dito panik ka nakaapat. Dili na funny, wait! Ouch! Outbox. Ouch! Lang word. Okay. Apato na lo. Okay. Abaan o ba. Okay. Oy. Ano na pag-ibig ka ni bata? Ano yung siya masangit? Ano? Sige, dali Oy, aw, si. Oy, Aw, aw. eh! Aw, i, dali. Uy, aw, eh! Aw, i. Siya, uy! Oy, aw. Nahimaw na kang iro! Sumli ka na ka siya, aw, eh! O sino? Nga na nakain, unsa kami? Oy! Nga na! Unsa? Oy, Oy! aw. Aw, unsa ba? I. Uy, aw, eh! O, sige, uy, aw, eh! Sige, basa! Da, bet. Okay. Uy, aw, eh, ang damit. Very good. Okay.
Alamat ninyo tanan. Alan nimo ngano naminaw kanako. Ala nimo naminaw kanako LOL. LOL. Okay. Igi na halabira. Ano po niron? Ukyal. Ukyal. Sige, okay na to. Ukyal. Oh. Ditansing. Ditansing. Aputon o naay rigla. Arap ginamo. Amiyang noodle very spicy. Ila tanan adto mo ngayo og premyo baba sa MMG. Okay, so mao nga wordings mga pangga. So ipabasa ni nako niya tanan ha. Kay aron kuan. So why ako'y mo basa sa sakto. Nya siya maay mo kuan sa without s. Kay mao man ni siya kuan. Kuwangon man gyud niya basta na is. So example ang mud's nuts siya mud nut. Okay. So dali katuanin ko anon. So sawa na ako sa iyo. Awa na ako iyo. Sisiyo ka lang para sa akin. Iiw ka lang para akin. Sayal mong taas. Ayal mong taa. Sibuyas ang dahilan sa maiyakin na tao. Ibuya ang dahilan maiyakin na tao. Sabon ninyo ang kamay. Abon ninyo ang kamay. Sige na, halabdira. Sige na. Sige na. Tama na! Wala na! Parang awa mo na! Sige na! 70 ginirong ba yung nagpangutana o pila ang preview? Sige, dili ah. Social. Kuya, wala ka na. Kuya, hindi na ko makabasa. Social distancing. Ukyal distancing. Okay. Sa puton og naay regla. Aputon og naay rigla. Sarap sa ginamos. Arap. Sa arap. Sige. Ginamo. Okay. Arap sa ginamo. Arap ginamo. Okay, so samyang noodles is very spicy. Amyang nodo very spicy. Okay, silang tanan adto mo pangayo og premyo sa baba sa MMG. Ila tanan adto mo pangayo og premyo baba MMG. Okay, so salamat mga pangga. Mao to ang among part 2 sa silent S. So kailangan karon tuon, ugma tuon na pud. Pag-ugma tuon na pud. Pag-ugma tuon na pud. Pag-ugma tuon na pud. So mga pangga og ang inyong nga di masakay paminaw. Mga pangga og ang inyong nga di masakay pasagdai kay daghan kayong gitunan way na pa. Way na sud sa utong. Way na sud sa tuon gitan. Okay mga pangga. Salamat. Magpasalamat gyapon ko sa akong teacher na walang sawang magturo sa akin. Okay, so you know that's Love what your our teacher. friends are for. Love teacher because the Nana, very okay. hard work is the teacher. Oh, yes, very good.
the very okay or ako sa nang ikuan nga there is not such thing di ay pagkuan kanang good student no o good kuan basta good teacher there will be good students no. So no bad kuan student was only good teacher, good Yeah, student, good teacher. student. Yeah. If Teacher you're good, is the very hard work. hard work kuan kanang profession. So Yep. it's not an easy job So let because us appreciate all the yes, all the Thumbs teachers, up to the kudos. teachers, Yeah, yes. thumbs up to the kudos to all the hard work for Yep. that you did for all the students. The So kids. yeah. So ours is don't worry about ours because we're just we're just giving the kuana pakatawan ni sa mga kuan para sa mga ugma. kanang lulo di na mo po. katawa. Karon, Katawa na- lulo na po. Gama, lulo So, na po. wala gitong asa naman tong kuan. Awa pa ta bahuman. Oy karo di oy. Sunday na ang nihunong mo ta diha. Kanina miss man ako si Salamig. Salas. Alam. Sige, Salamig. Lamig. Salida na pelikula. Alida na pelikula. Slang words. Lang word. Sapatos na luslos. Apato na lulo. Sabaan o ba. Abaan o ba. Okay, soy sauce is the best. Soy. Oy. Ay, sige, ayun nga ba soy, ba? Sige. Oy. Ausi. Ang. Be. Okay, so, kanina lang, last na lang na. Salamat ninyong tanan. Alamat ninyong tanan. Okay, thank you for following us and sa Mabinat Malusog Group and Kantayawbeth. Love, love, love. Love, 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 love. Love, love, love. Babayu. Babayo. Don't forget. Don't forget, so check out the first Ugma to. Ugma. Pagsama lagi sa siguro dia. So part 1 ang iyaha, ang ako part 2 kay basig Watch the magtuan first mo. one at the MMG channel, YouTube channel, and the second part Is in the KB. Kantayawbeth. Okay, sa KB. Alright. So, mao na to mga pangga kay mga ako ang estudyante mga kaon sa diha kay rong inigsunod na ko pangutana kamaon na kamo ko. Naalala ko si Ma'am So- Karen, araw pa pa. Mo na sekreto.